So, sumala pa ni Sonia Saide na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay. Okay, kusbang pangutana. Ayun! Kusbang pangutana. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Siya Moderator's time. Mr. Moderator, objection. Okay. Siya magoy ka-explain, siya na po yung nangutana. Ako, Okay. ako may tigpangutana, Pastor. Okay. Dili na to kalimtan, Pastor, nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon. Affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog, tubaga ang iyang pangutana, Pastor. Kay affirmative question man na, Pastor. Ani magod, Mr. Moderator, kana manggod nga delivery, dili man na ako, iyaha man na. Ngano ako may ang pangutanon? Okay. Patubagon. Iyaha na Pastor, nga. dili. Mr. Moderator. Delivery. Excuse me, excuse me. Patubag Before, na, patubag. before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulod na tema eh. Este Ipatubag, na. ipatubag. Ima, iya magunang. Oh, sige. Lain question na lang, lain. Okay, palit duha mi, Pastor, tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Usbang pangutana. Basaha. Time pause, time pause. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historian, historiador sa Pilipinas, kay siyempre ang mga eskwelahan ani, mga doctor of philosophy, doctor of history, tuo gid ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Kristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, okay kaming objection, pwede? Yes, go ahead. Objection. Time pause. Laruhon nato ang sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion. Kadali, kadali lang, kadali lang. Stop Naa the sa defense. tema. Okay. Mr. Moderator, Ah, nag-object kadali lang. ko. Pastor, Kadali lang. Naghatag nag-verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubag, tubaga, Pastor. Nitubag kag uspa Ah, sige, ang tubagon. pangutana. Sige, Palihog, tubagon, Pastor. tubagon. Tubaga, Ayaw Pastor. kabalaka, Time tubagon. pause. Ah, time, time resume. Ah, sige, tatubagon. Sumala sa tema nato nga pamatud-an man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatud-an ninyo nga si Sonia Saidi dili Roman Catholic, tama yung Mr. statement. Moderator, ang burden of rebuttal na asiya karon Okay. kay siya nag-allege nga si Saide tawag ini Katoliko, si ikay mo provide dili kami. Okay. Dili oy. Ah! Dili oy. Okay, moderator's time. Mr. Moderator's Moderator, iyaha man ang testigos, siya ay magpruiba nga dili ni Catholic. Alangan ako mo pruiba nga di man akong testigos. Objection, Mr. Time. Okay, Moderator. moderator's Buti time. pa sabot. Moderator's time. Kadali lang. Pastor, Kadali lang. Pastor. Sir, sir, kadali lang, sir. Sige, sige. Kadali lang, sir. Paminawon ta ka. Parehara gyapon na kang Richard Baxter. Gigamit nila unya Katoliko ra pud ay. Karon doon na ba sila ipruiba nga si Sonia Saide Katoliko, adili Katoliko. Kay kon Katoliko, sayop nang gibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, Pastor, ah. naata sa cross-examination time. Palihog ko, Pastor. Tubaga ang pangutana, Pastor. Kay ang iyang ang pangutana niya, Pastor, related man sa ato ang topic karon. So palihog lang, Pastor. Nga tubaga lang palihog, Pastor, ang pangutana. Mr. Moderator, Yes. ganina ganina no mag-explain sa mag-objection no. Oo. Dili nimo ginasapaw pero anyway sige na lang. Wala man ko ni sapaw, Pastor. Kadali lang, kadali lang. Gipaminaw Kadali lang. gani ta ka. Kadali lang, Mr. Moderator. Tubagon ang iyang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung makapamatol sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Natubag na! Kadali lang. Nay, Natubag objection. na. Kadali Counter, lang. counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyo sa mga tarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Ikaw man nag-ingon nga si Sonia Saidi Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw man ang nag-allege sa Katoliko na. Nga ikaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saidi. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni! Okay. Pastor, History na gani ni. Dali lang. Insulto na sa gitawag og kaalam Nagwali sa na, mga oh. Pilipino katuwa ang i-question. Okay. Tanaw ra god. Okay, noted, RJ. Nakay counter objection? Ang tema manggod nag-ingon, ang ebidensya dapat non-Catholic. So dapat magbitbit sila og ebidensya, certification nga si Sonia Saidi dili Catholic. Okay. Bro, unsay pangalan anak nga libro? Ang palayo ko pakibasa, Mr. Moderator. Okay. Catholic ba na siya? Okay. So, Catholic ba na nga libro? The Philippines, a unique nation. Dili siya religious book. Yun! Dili pud ni siya kanang kuan. So, pwede ni siya dawaton ni siya kay dili man ni pangrelihiyon nga nga libro. Pastor. Okay. Palihog So, ko. Sige, tubag, balik pangutana. Tubag. Balik, balik. Sige, balik pangutana. Ah, Kaya katulad dapat na- ko'y balik. libro diri ni Saidi. Naamay giingon nga one word is enough for Dara, dara a sis, man. napada Okay. libro Saidi. Continue. Binasahay ta. Balik ang pangutana. Ako aron ang, ako aron ang panahon nga tigwa pangutana. Ah, dili na imo. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga usa ka historian sa Santa Iglesia, sa tawag ining Mao ba ni, mao ba ni? sa kining Pilipinas, ang simbahang Romano Katoliko, iglesyang gitukod ni Kristo. Nasayop ba si Sonia Saide nga banggiitang historian? O mga nag-eskwela diri ha. Ang akong Banggiitang tubag. historian sa tawag ining Pilipinas, nasayop ba siya sa iyang pag-ingon nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo? Ang akong tubag, mao ni, nasayop si Saidi kay wa na sa dito. Yun, yun. Tama? Okay. Wala na siya dito pagtukod. Wala sa kaibalo. Wala sa kaibalo. Ikaduha. Na-declare ang moderator nga ang maong libro dili religious book. Sa ato pa, si Saidi walay kalibutan sa nitabo sa relihiyosong isyu. Wala sa kabalo. Nag-declare. Ang moderator na nag-declare nga dili religious book. Sa ato pa, ang iyang libro dili magamit sa religious issues. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Tanawa. Next Nag-judge question. na po. Next question. Bro, gitubag na, bro. Next question. Next question. Gitubag na. Okay. Actually, alibay, Mr. Moderator eh. Alibay, Time pause? Alibay magud ang iyahang gisulti. Okay. Klaro man kaayo nga standard reference. Okay. So wala na magpunting nakabalo ba siya dito sa un. Hilom lang mo, Brad. Brad, hilom lang mo, Brad. Mura og- Objection man ni Brad. Objection man ni Brad. Kadali lang, Brad. Naunsa naman. Objection man ni Brad. Ganun ka mo may muriak. Wag kay muriak si pastor. Sige, objection, bro. Mura og tawag ining pastor, mura og mura diskumpiyado sila sa imong pag-atubang pastor. Sige. Awa, nanuon ko aning Brad. yaki ni. Tanawa oh. Sige na, bro. Wala, wala pa nimo badlong ah. He's attacking my personality. Wala, wala. Wala, wala, wala. Patayin, patayin, Silan. Diskumpiyado sila sa imo ba? Ako, wag yun ko manghilabot nimo. Balik, balik, balik ka, balik, balik. Ah, sige. Okay na, it is a fallacy of suppressing the facts. Objection, Mr. Moderator. Okay. Ah. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, historian gani ka, wala nagpasabot nga kinahanglan na aka sa una para magamit ni pastor nga alibay. Alibay man to. Kay wala sa una, pagkahuman mo nang dito di siya matuhan. Ikaduha nga tawag anang punto, ingon siya nga dili to religious issues. Yes kay facts gani ang di Noted. pasabot. General information. Noted, noted. Appeal ang religion. Noted, bro. Noted. Next question na ta, bro. Time resume. 5 minutes and 50 seconds. Sige, sige. Pwede Ah, ko next mo counter? question. Pastor, pastor. Sige mo counter ko kadali. Next question. Ba, di, Ay, counter, okay. counter Sorry, sa sorry. kadali. Sige, sige, sige. Counter ko sa iyang objection. Matod pa niya nga facts daw na siya. Facts information bisag wala pa siya dito panahon kan Jesus Christ. Wa gani siya Biblia nga referensya si Saidi. Walay kalibutan si Saidi sa religious issues. Unya karon matawag og facts. Okay. Noted, Pastor. Noted, bro RJ. Next question. Wala ko'y nadunggan nga standard reference nga imong gi-quote. Ang imong gi-quote puro footnote. Can you define what is footnote? Okay. Pahinga, paminala. Kata time, kata time sa Mr. Moderator, ikat sa time. Pero, pero man sila, kaya man ito sila. Ikat sa time, ikat sa time. Kaya sayang. Kulbahin namin ang pangutana. Ato paminawon, ang nilot nga pangutana, o pag-announce na ito, kung sa itubag sa pangutana. Kaya kung ang inyong mga kapakpak, o makasapal ang gali sa panangutana, maway pus ang nangutana o ang tubag sa pangutana. Ato klaro gini siya. Mas maayo nga masabtan ang pangutana unya tubagon sa gipangutana para ang nagtan-aw diha dili magka dunggan pa magka kuramo sa mga imo pa. So, balika ang imong pangutana. Balik pa na akong pangutana. Wala ko'y nadunggan nga standard reference imong gi-quote. Sagad footnote. Ako pangutana, can you define what is footnote? Okay. Ang footnote, Oh. mao'y pagpaligon sa bersikulo sumala sa compiler. Asa dokumento? Dokumento. Bumitaw ng footnote, Dokumento. bumitaw ng footnote, Mr. Moderator. Okay, bumitaw ng footnote, kay iyang gi butangan o pasantop ang bersikulo. Opinion! Dokumento! Okay. Ah, time siya. Kata time sa moderator, kata time. Ay, hadpong mo na footnote. Hindi. Malikit, malikit ba? Malikit na ron. Malikit na ron. Yung pangutana, naka-define ba ka mo sa footnote? Quiet please. Okay, Mr. Moderator, Mr. Moderator. Ako nga gi Oh, oops. sulti ang atong nasabtan sa footnote. Okay, paminaw ha. Ikatuha. Point of order, Mr. Moderator. Pagkakita ka na, isapaw na. Point of order, Mr. Moderator. Okay. Point of order, Mr. Moderator. Isapaw na. Point of order. Wa ko ni sapa nag point of order gani ko, no. Paminaw lagi. Di man ni ka maunit, amigo. Okay, nag point of order gani ko, buti pasabot, nagsumpa ka sa rules. Ang akong gi-question nimo, definition, wa ko nangutana nimo kung sa imong una-una. Definition, basahin mong libro na katong imuhang gihatag kung sino una-una, mao'y nasulat sa libro. Salamat. Daghang salamat. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Una. Una. Mr. Moderator, akong ipaprovide sa iyo ang document. Ah. Wala yung minuto. Wa siya diretso sa oras. So, ibalik or continue kasi pangutana. Ah, ah, eh, gikat kong time ha. Masimang pa namang time ba? Okay, ani, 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 ani. Ang definition, katong imong giyaw-yaw ganina ba? Mo na gusto na kong basahon ni mo ron. Katong imong giyaw-yaw ba nga, magbutang sa una-una o basahan na karon sa dokumento kay para makaingon kog tama na imong panguna-una. Tansa, tansa, sabi ko. Para magkakuman mo ha, Mesa. Sulo na ito ang rules sa pangutana o sulod sa usa ka minuto. Ni ato nga pagtumagon po, sulod sa usa ka minuto, di mo lapas. Dahil tangke, basta mo lapas siya siya. Para maklaro na to. Wait. Una. Wa pa na debate report, no? Ah! Objection, Mr. Moderator. Ikaw the time. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Pero pwede Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sabutan. Nagamiton sa mga dokumento sa maya, sa mga debaters, standard reference. Yeah. Ako'y mangutana karon sa affirmative kung sugod pa ka gumasa sa cellphone. Di, libro, wala man nagsabot nga magbasa siya og tao na lang. Libro. Di, di, Nag-object ko, Mr. Moderator. Wala na ito gingon mga standard reference, di ta magagamit ng cellphone. Kasi nga opinion. Pero kung standard reference ang ani. So, mao niya ito ba siya na? Oh, Mr. Moderator, nag-object ko. Ah, nag-object ko, Mr. Moderator. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, iyang gigamit din na puro footnote eh. Nya ka ba siya? Wala mag-debating footnote! Tarong nga ra yung argumento. Ginoo takas footnote ron. Taga ikong libro na katong imong una-una nasulat sa libro. Paminaw! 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 Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Ay, sa kaya, ay baguhan. Ang mga kuha, puros counter objection. Mahuman siya sa counter objection. Ano na sinyali? Na sino, karaman. Ako paminahon, kung sa define niya sa footnote. Di, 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 no, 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 babasahon. Dokumento. Ayaw, dokumento. Oh, Basta ako nung define sa standard reference sa footnote define. Standard reference. Dictionary. Wikipedia man eh. Footnote. A note of the bottom of a page that provides additional information. Ah, yan, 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 okay, okay, good, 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 good. So, Atong hanyoon ni mga atong eh, atong hanyoon ni mga atong audience. Dito ka, di ko kakita nimo magsignya. Atong Kaya hanyoon og duway, ni atong duway, duway audience version, na duway matubog version. at respeto. Duway version. Kuan lang, Latin ang buwata. Sila muna. Duway version, duway version. Wala, Latin ang Okay. buwata. Ayaw sila magsalita kaya di sa mga sabi nila. Dili, ibusa, ibusa, ibusa kamay. Wa, ibusa. Ang ako, sa ako'y footnotes, Biblia, iya, wa, yun, bisang footnote. Okay, sige, sige. Sige. Ah, naman ko'y mabasa sa footnote nga ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. O yun na nimo. Masaya ka, masaya. Yun ang kaya. Ikat na, ikat sa time, ikat sa time. Ayun ang affirmative. Ano mas mo yung mabasa ka footnote? Ah. Ang nag-ingon nga, ang Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Gitukod ni Kristo. Kung sa may mga nauna. Footnote ito. Ah. Makatatlo ka, kanya ni ako. Ah, bias! Bias! Bungkag ang footnote, laing pangutana. Lain pangutana. Bungkag, di na magamit. Okay. Lain pangutana. Asa brother sino? Okay. Ningon siya tabla nga. Wala na tabla. Wala na tabla. Dili. Isa. Wala na tabla. Manapla manay. Manapla. Manapla. Lain pangutana. Lain pangutana. Ah. Manapla eh, manapla eh. Manapla eh. Ah. Basahon man ako pag uyunan niya ang footnote ng Romano Catholic ito ni Cristo. Ah, naman na to siya, angkon naman to siya nga tabla. Wala tabla ni. Manapla man siya eh, manapla eh. Manapla. Okay. Next question. Next question. Ingon ka nga bias ang mga standard references kay nisupak sa balaang kasulatan. Taga imong ebidensya, standard references na kanang imong ipamulong mo ay nakasulat sa standard references. Okay. Okay. Pero na to ma. Para maayos ni. Katong imong ipamahayag, kinahanglan ibase nimo sa standard references. Para gusto niya. Kung di mo gusto siya maminaw sa imong tubag, pero nakahatag ba ka? Go ahead. Buto ba to? Mao man gani na iputo kay maayo referensya, ngano man niya kalugaan. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Paso ng footnote nimo, dili nimo na magamit eh. Ah, dili nimo na magamit eh. Niingon man ka kaganina nga kanang maong mga standard references paso na tanan kung mulabaw sa balaan kasulatan. Taga ikog standard reference nga mao ni nakasulat as argumento nga dili pwedeng dawaton ang mga ebidensya pag mulabaw sa Biblia. Ah, Mr. Affirmative. Kaduha na na ha. Kining negative. Niingon naman ka ganina nga ang footnote Ikat sa time ha. Additional information. Igamit po si RG na ang ko'y footnote, nga ang Iglesia Katolika, footnote, si Kristo tukod. Ingon ka, tabla. Dato pa, iya ang tanang tabla. Ang ipangutana karon sa affirmative, dili siya gusto mo gamit ka footnote, dili standard referensya, nababasa ang imong gingon. Ay, buto man to. Mudawat man gani sa standard. Walay mabasa! Pagkaway matasan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.